Aww. Hindi ko kwarta, ma'am. Gutom ko, ma'am. Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Ma'am, ayoko kwarta, ma'am. Ma'am, sir. Gutom na ko. Aww. Man, ito ba ko mga balay? Balik, please. Ginagawa mo. Sa ka dire? Kalat-kalat tapos ka diya sa among tukaran ha? Gabaw, manimaho na among tukaran dira. Na. Layas ito. Ito na ka sa uban. Among gate. Sus. Manimaho na dira. Layas na dire, layas. Sige na, ma'am. Gutom na kayo ko, ma'am. Aww. Piso lang, ma'am. Gutom na kayo ko, ma'am. Guard! Kuan yung tigulang nila na sa kuan gate. Kabaho yung tiguangan. Man, kita mo niyog ya? Kuan yung tiguang diri be? Storbo. Ako ang diwata sa yuta. Oh my God! Wow! Pakialam ko, sino ka? Ha? Wala kang pakialam sa akin, sino ka, luwata ka. Ay, chika mo, luwata ka. Malis ka dyan. Dadaanan ko, ha? Alis! Dahil masama ka, kukunin ko ang kaluluwa mo ngayon din. Yan ang nababagay sa madadamot na mayayaman. Kaya kayo, huwag kayong maging madamot sa kapwa-tao nyo. Bye!